Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, kay dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. Niining duha ka mga bersikulo mga kaigsuunan, gihatag ni Pablo ang rason nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ug ato nang na-discuss ang pipila ka mga rason ni adtong miaging simana. Una, dili niya ikaulaw ang gospel gumikan kay maayo kining balita, naabali ay maayong balita nga ikaulaw. Ikaduha, dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo gumikan kay maayo kining balita alang sa kaluwasan sa mga makasasala. So dili gyud ni ikaulaw gumikan kay kaluwasan kini, mensahe kini kung unsaon ang mga makasasala nga makadawat og gasa sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Ikatulong rason ni Pablo, dili niya ikaulaw ang ebanghelyo gumikan kay mensahe kini sa Dios. Ang Dios mao ang manunulat sa ebanghelyo, ang Dios mao ang tag-iya sa ebanghelyo ug dili nato ikaulaw ang gikan sa Dios. Ikaupat, dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo gumikan kay gamhanan kini nga mensahe. It is the power of God unto salvation to those who believe. Mo kini giingon sa bersikulo 16. So kung gahum kini sa Ginoo, epektibo kini. It really works. It is by the proclamation of the gospel that we are born again. Mao nga si Pablo, dili niya ikaulaw ang ebanghelyo gumikan kay nasayod siya nga magbunga kini gumikan kay gahum kini sa Dios. Ug ikalimang rason nga gisulti ni Pablo, dili niya ikaulaw ang ebanghelyo gumikan kay ebanghelyo kini alang sa tanan. Dato, pobre, Amerikano, Pilipino, bisag kinsa, Hudiyo, Hintil, ang tanan makasasala ug nakabsan sa himaya sa Dios mao nga ang tanan nanginahanglan niini nga maayong balita sa grasya sa kaluwasan. It is for everybody. No one because of sin is outside the scope of the gospel.
Bisan pag unsa ka makasasala ang usa ka tawo, ang ebanghelyo adunay gahom sa pagluwas kaniya. Ang ebanghelyo adunay gahom sa paglimpyo sa tanan niyang mga kasalanan. So mao kini ang hinungdan nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Well, ang ikaunom nga rason ania sa verse 17 nato makita mga kaigsuonan. Unsa man kining ikaunom nga rason? Well, ang ikaunom nga rason ania makita sa verse 17 mga kaigsuonan. Ang giingon diri, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. So unsa ang rason nga gihatag ni Pablo sa bersikulo 17 nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo? Gumikan kay sa mensahe sa ebanghelyo gipadayag dinhi kung unsaon paghimong matarong sa usa ka tawo nga makasasala atubangan sa Dios. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. Paagi kini sa Dios mga kaigsuonan. Himuon niyang matarong ang tawo nga nagtuo kang Kristo. Ipakamatarong niya sa iyang atubangan. So dili na guilty, condemned sinner. Isipong matarong atubangan sa Dios. Gipadayag kuno sa ebanghelyo ang paagi. So kung maghisgot kita og gipadayag, buot pasabot niini, making manifest, making plain or making clear. Gusto lang natong tinawon mga kaigsuonan nga ang ebanghelyo nahibaw-an na kini sa mga katawhan sa daang tugon. This was known in the past until now. Gikan pa sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon, ana-ana ang pagpadayag sa Dios sa ebanghelyo. Ang giingon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 2, dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa kasulatan. So you see, ang ebanghelyo ana-ana sa daang tugon. Gipropesiya na, gipadayag na sa Dios. Sipyat ang mga tawo nga nag-ingon nga ang ebanghelyo absent kuno sa Old Testament, sa New Testament ra kuno. No, mga kaigsunan. Ang giingon manggani sa bersikulo 17, sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gikutlo ni Pablo ang Habakkuk chapter 2 verse 4, meaning to say, the gospel was already written and revealed in the Old Testament. Matud pa sa Roma Kapitulo 3 versikulo 21, ang ebanghelyo kuno gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. So basically kung maghisgot kita og balaod ug mga propeta, the entire Old Testament has already testified about the gospel. This was God's method of justifying Abraham. Ang ebanghelyo mao ang paagi sa Dios kung giunsa niya paghimong matarong si Abraham. Mogani nga miingon si Kristo nga nakita kuno ni Abraham ang pag-anhi ni Kristo sa kalibutan ug nagmaya si Abraham. Ang bot ipasabot, nakita na ni Abraham ang mensahe sa ebanghelyo although dili susama sa katinaw sa bag-ong tugon, gumikan kay ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang plano sa pagluwas gihimong tinaw kaayo sa bag-ong tugon. Ana-ana kadto sa daang tugon, it was already written in the Old Testament, pero sa bag-ong tugon mitinaw na kaayo gumikan kay miabot na ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ang pinakakatapusang kapitulo sa Roma, verse 25 hangtod sa verse 26, ang giingon ni Pablo, daygo nato ang Dios kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Nakita ninyo mga kaigsuonan, sulod sa dugayng panahon.
Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutiyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. So I hope nga nakita ninyo mga kaigsuunan nga ang ebanghelyo present na kini sa daang tugon, although dili pa kaayo klaro, pero karon gipadayag na gayud kaayo, klaro na kaayo. It's an open secret now. Ang kaluwasan mabatunan pinaagi kang Hesukristo. Ang mga makasasala pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagkamatarong ug sa sakripisyo ni Kristo sa kamatayon alang sa mga makasasala. So ang misteryo gipadayag na gayud ug tataw kaayo sa bag-ong tugon, although it was already revealed in prophetic form and in blurred form or in shadowy form sa daang tugon. Dugang pa mga kaigsuunan, kung maghisgot kita og revealed or gipadayag, it does not simply mean something put before us to look at. Dili lang kini ingon og gibutang sa atong atubangan aron atong sudungon lang. No. Ato kining tuuhan, ato kining gakson. It must be obeyed, it must be put into practice. Kini nga ebanghelyo nagaluwas kini sa aktwal sa tanang mutuo gayod. Sa daang tugon mga kaigsuunan, ang mga magtutuo didto nagapaabot sa Mesiyas nga muabot. Apan kita sa bag-ong tugon, naga-look back kita, nagalingi kita sa Mesiyas nga miabot na. But it's the same mighty truth. Jesus Christ was prophesied in the Old Testament and Jesus Christ was fulfilled in the New Testament. So they look forward, we look backward. Mukadto ang ikaunom nga rason kung nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo. Gumikan kay sa ebanghelyo, gipadayag sa Dios ang iyang pamaagi kung unsaon nga himuong matarong ang mga makasasala atubangan sa Dios. Mahimong matarong ang mga makasasala atubangan sa Dios pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob kanila. Pinaagi sa balaang dugo ni Kristo nga gihugas sa tanan nilang mga sala. Ikapito nga rason nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo, ania dinhi sa verse 17 atong basahon sa English. Ang giingon diri, "For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith." Sa ebanghelyo kuno gipadayag ang pagkamatarong sa Dios. The righteousness of God is revealed from faith to faith. Unsa may but ipasabot ni ining pulong nga the righteousness of God. Well, mga kaigsunan, dili kini nagpasabot sa pagkamatarong sa Dios isip kinaiya sa Dios. Yes, the Bible also tells us about the righteousness of God as a character. Tungod kay ang Dios matarong man gayod, pero dili kini maoibot pasabot sa bersikulo 17. Tungod kay kung ang ebanghelyo nagpadayag lamang sa pagkamatarong sa Dios, sa pagkabalaan sa Dios, sa hustisya sa Dios, ug hangtod diha ra, dili kana good news. Nagakondinar hinuon kana kanato, magahatag kanato kana og kahadlok. Kung ang Dios matarong, kay tinuod man gyud nga ang Dios matarong. Kung ang Dios balaan, tungod kay ang Dios balaan man gyud. Kung mao kana ang but ipasabot sa the righteousness of God sa verse 17 sa Romans chapter 1, dili kana good news. Kay ngano, good news ba di nang ang Dios balaan? Bad news na para sa mga makasasala nga susama kanato. Gumikan kay ang Dios balaan, kita nga mga makasasala, dili kita makaduol kaniya. Malanay kita sa iyang atubangan. Walay makasasala nga makaduol sa Dios nga balaan. So kung ang phrase nga righteousness of God sa verse 17, ang buti pasabot ni ini ang kinaiya sa Dios nga balaan, dili ka na ebanghelyo. When I preach unto you the righteousness of God and no more, then that is not good news. Gumikan kay guilty kitang tanan. Gisupak nato ang balaod sa Dios.
Pero dili ka na moibot pasabot sa the righteousness of God sa verse 17. Unsa may but ipasabot niini mga kaigsuunan, nganong dili ikaulaw ni Pablo ang ebanghelyo, gumikan kay sa ebanghelyo gipadayag daw ang pagkamatarong sa Dios. Ang but ipasabot niining the righteousness of God. Mao kining pagkamatarong sa Dios nga iyang gihatag sa tanang nagtuo kang Kristo. It is a righteousness that comes from God. Mo kinibot ipasabot niini mga kaigsunan. It is a righteousness that satisfies God. Gasa kini sa Dios nga pagkamatarong nga iyang gihatag sa tanang nagtuo sa iyang bugto nga anak nga si Hesukristo. Kining pagkamatarong nga gikan sa Dios mismo, nga iyang gisulob sa tanang magtutuo, maura kini ang pagkamatarong nga madawat sa iyang atubangan. Gumikan kay ang pagkamatarong nato hugawng panaptong dinugan lamang sa iyang atubangan. Gibalik-balik gyud nato og mantala kini dinhi sa kahanginan mga kaigsuunan. Gumikan kay mumang gyud kini giingon sa Isaiah 64 verse 6 nga ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. So kung muatubang kita sa Dios, sulob nato ang atong pagkamatarong, malanay kita sa iyang atubangan mga kaigsuunan. Dili kita pagadawaton, abugon kita sa Dios. Sa ebanghelyo, ang Dios naghatag og pagkamatarong. Ang Dios nagsulob og pagkamatarong sa mga makasasala nga mituo kang Kristo, ingon nga Dios og manluluwas. Ang requirement sa Dios, 100% obedience in the sight of God. Ang requirement sa Dios, 100% nga bayad sa tanang silot sa sala. Wala kitay ikabayad mga kaigsuunan, ug wala kitay pagkamatarong nga atong isulob aron madawat kita atubangan sa Dios. Well, gumikan sa dakong gugma ug grasya sa atong buhi nga Dios, iyang gipadala ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, ang bugtong anak sa Dios, 100% God, 100% man. Siya ang misunod sa tanang balaod sa Dios, ug siya ang nagbayad sa tanang silot sa sala nga gisugo sa balaod didto sa krus sa Kalbaryo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo ug ang dugo ni Kristo igasulob sa tanang mutuo kaniya, ingon nga Dios ug manluluwas. Mo kinibot ipasabot sa the righteousness of God in verse 17 of Romans chapter 1. In the gospel, the righteousness of God is revealed. Ang buti pasabot, ang pagkamatarong nga gikan mismo sa Dios, giandam sa Dios, iyang gihatag sa tanang magtutuo, gipadayag sa ebanghelyo. Pangutana kini ni Job sa karaang tugon mga kaigsunan. Unsaon man kuno ang tawo mahimong matarong atubangan sa Dios? Well, gitubag kini sa ebanghelyo. Mahimong matarong ang tawo atubangan sa Dios kung sila nasuluban sa pagkamatarong ni Kristo, kung sila nasuluban sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kinibot pasabot ni Pablo sa bersikulo 17, how can a man be just with God? Well, before ang tawo mahimong matarong atubangan sa Dios, kinahanglang masunod niya ang balaod sa Dios. Kinahanglang tahuron niya ang Dios sa tanang higayon. Kinahanglan usab nga mapahiling kawas siya gikan sa silot sa balaod. How can this be done, mga kaigsuunan? Now, this is the whole story of the gospel. Si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan o gisulbad niya ang pangutana ni Job. Gisulbad niya ang problema kung unsaon nga ang tawong makasasala mahimong matarong atubangan sa Dios. This is the gospel. The gospel tells us of a righteousness that comes from God. A righteousness nga gi-provide mismo sa atong Dios pinaagi kang Hesukristo. Gituman ni Kristo ang balaod perfectly in our behalf. Gipakatawo si Kristo ilalom sa balaod. Tanang bahin sa balaod bisan pa sa pinakagamay nga tuldok gituman gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Gisatisfied sa atong Ginoong Hesukristo.
Mao nga dili ikaulaw ni Pablo ang mensahe sa ebanghelyo. Apan ang pangutana mga kaigsunan, unsaon man nato sa pagdawat sa pagkamatarong nga gihatag sa Dios alang sa mga makasasala? Well, ang tubag, ang giingon sa atong teksto, from faith to faith. Buti pasabot, pinaagi sa pagtuo. For by grace you have been saved through faith. And this is not of yourselves. This is the gift of God. Ang pagtuo, dili na mo'y manluluwas. Pero ang pagtuo, mao ka na ang tulay. Aron madawat nato ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya, gikan kini sa Dios. Unsaon man nato sa pagdawat sa kaluwasan, madawat nato ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo, mura ka na og wire mga kaigsuunan. Ang tuburan sa kuryente ang saksakan. Unya ang bumbilya. So unsaon man nga ang kuryente moadto sa bumbilya aron musiga ang bumbilya. Gakinahanglan og wire mga kaigsuunan. Ang wire, dili ka na mooy tuburan sa kuryente, pero ang wire mao ang tulay aron ang kuryente moadto sa bumbilya aron musiga ang bumbilya. Ang tuburan sa kaluwasan, si Kristo lamang. Kita makasasala. Unsaon man nga ang kaluwasan gikan kang Kristo, madawat sa makasasala nga susama kanato. Ang wire, ang pagtuo, mao kana ang wire. Pinaagi sa pagtuo. Mudangup kita kang Kristo pinaagi sa pagtuo. Ang kaluwasan mudagayday nga ri kanato. Madawat nato ang kaluwasan mga kaigsuunan. Klaro kaayo ang language sa atong teksto. Ang giingon diri, for in the gospel the righteousness of God is revealed from faith to faith. As it is written, the righteous man shall live by faith. Ang tawong gihimong matarong magkinabuhi diha sa pagtuo. Usbon ko mga kaigsuunan, ang pagtuo dili ka na ang manluluwas ha. Ang gituuhan mao ang muluwas si Kristo. Ang pagtuo tulay ra kana, dili nato ipanghinambog ang atong pagtuo. Doon na rabay mga tawo nga moingon nga, grabe, liguna sa imong pagtuo kusgana sa imong pagtuo Ang pagtuo mao'y ilang gipanghinambog. Ang pagtuo mga kaigsuunan, ang giingon sa Ginoo, bisan pagjutay ra ang imong pagtuo, bisan pag sama kini kagamay sa liso sa mustasa, makapasibog kuno kini sa bungtod aron moadto sa kadagatan. Sumbingay lang kana mga kaigsuunan. Ang but pasabot, bisan pa og ang imong pagtuo huyang kaayo, pero kung ang imong gituuhan si Hesukristo, maluwas ikaw. Bisan pag ang imong pagtuo huyang kaayo, pero kung wa na kay laing gituuhan, kung si Kristo lamang gayod ang imong gituuhan, ang bugtong anak sa Dios lamang, ang Dios nga nagpakatawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, ang naghalad sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron mabayaran ang tanang silot sa sala sa tanang mga mutuog musalig kaniya. Si Kristo nga 100% nga matarong gumikan kay gisunod niya ang balaod sa Dios in behalf of His people. Kung ang gituuhan nato si Hesukristo, bisan pag-unsa kahuyang ang atong pagtuo, pero kung si Kristo lamang gayod ang atong gituuhan, maluwas kita. So dili ang pagtuo mo'y nagluwas nato ha. Si Kristo nga atong gituuhan, mao ang manluluwas. Dili nato ipanghinambog ang atong pagtuo. Gumikan kay ang atong pagtuo mausahay dako, mausahay huyang, mausahay ligon. No, it doesn't matter. Dili ang atong pagtuo may nagluwas kanato. Ang atong gituuhan nga si Hesukristo mao ang Dios ug manluluwas. Ang pagtuo sama ra kini sa wire nga nagtulay sa tuburan sa kuryente ug sa bumbilya. Hinaot nga masabta nato kini mga kaigsuunan. So nakita nato nganong dili ikaulaw ni Pablo nga iwali ang ebanghelyo. Gumikan kay sa mensahe lamang sa ebanghelyo ang mga makasasala mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo.
Busa ang challenge niini mga kaigsuunan, nagatuo ka na ba sa atong Ginoong Hesukristo? Gisalikway mo na ba ang pagsalig nimo sa imong maayong binuhatan? Ang imong pagtuo kang Kristo lamang bagayod or giisip paghihapon nimo nga si Kristo manluluwas pero kinahanglang maningkamot pud ko para maluwas ko. Mga kaigsuunan, kung mao ka na ang imong language, dili gyud si Kristo ang imong manluluwas. Ikaw ang imong manluluwas. Dili ka pagaluwason ni Kristo kung duna pagayoy nagpabilin nga pagsalig nimo sa imong kaugalingon. If Jesus Christ will save you, He must save you alone. Ang maayong buhat, bunga lamang kana sa atong pagtuo. Ang maayong buhat, bunga lamang kana sa atong kaluwasan. Dili ang maayong buhat mao ang nagluwas kanato. Si Kristo mao ang Dios ug manluluwas. Tuuhi ug saligi siya karon higala. Hinulsuli ang imong sala. Ug dangop kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas lamang. Naubuhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Wala kumasayod sa hingpit, ngano nga gilukat ako. Ni Jesus sa dako nga gugma niya, nga dautan man unta ko. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, sa buhat niya sa dughan ko. Nganong nakabaton ko sa pagtuo, ug kalinaw sa kalag ko. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, sa buhat sa espiritu, nga nagabadlong sa sala sa tao, ug kang Jesus nagpaila. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, unsa ang kaugmaon ko. Kun mga adlaw gidaguman ba, kun masa nagbangdalan ko. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mubalik siya. Wala kumasayod sa hingpit, kanusa ang pagbalik niya.
sa kahitasan kun sa yuta man magkasugatay ba kami. Naila kong gituuhan ko, ako nasayod nga siya gamhanan. Magbantay siya kanako, hangtod nga mo balik siya. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.